Girombo sa mga residente sa barangay Kapayangan, Banisilan sa probinsya sa Cotabato ang gidalit nga medical dental mission sa probinsya ng gobyerno pinaagi sa Integrated Provincial Health Office kun IPHO. Sa record sa IPHO, 451 ka mga residente ang gidalitan og serbisyong medikal. 351 niini ang may pilawom sa medical check-up, 36 sa dental services, 2 ka batang lalaki ang natuli ug 56 ka mga individual ang misalmot sa feeding program. Duna say unom ka mga malnourished nga bata ang nahatagan og usa ka bulan nga dietary supplementation kun complementary food packs aron masiguro ang ilang maayong panglawas. Kaabag sa provincial government sa gihimong serbisyong totoo medical dental mission program ang lokal nga gobyerno ug uban pang ahensya sa gobyerno. Gitambungan sab kini sa ubang provincial ug barangay officials ingon man barangay health workers. Gikalipay kini sa mga residente. Ginalibot sa IPHO ang mga lugar sa Cotabato dala ang serbisyo sa gobyerno aron mas mapaduol kini ug mapahimustan sa katawhan hilabi na sa nagpitos ng mga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.